basta adlaw. Good morning sa tanan. This is for my new channel, Daily Life, short videos. I have my little kids with me. Inanira mo ang daily routine. Perti kamingaw. Ang mga kuya naglaag sa gawas, kamera ang nabilin. And so, in every day sa ato ang life, bisag asa ta ibutang, I have realized nga it's up to us kung mahimo batang malipayon o dili, kung ato bang lingawon atong self o dili. Charot. Alam na dyan lingawon ang self. Pero yes, bisag asa ta, nagtrabaho, nasa balay, working mom, full-time mom, naragyan sa ato kung maglipay-lipay ta o dili. So, enjoy lang na to itong kinabuhi, no? Yan, curly-curly, gyapon akong hair. Gwapo siya color, more siya kapi. Okay. So, katulogo na si Baby Budat-dat. Baby Budat-dat? Sleepy na ka, Baby Budat-dat? Good night, Baby Budat-dat. Ay, magpakuha. Muna siya. Kinanglan tabig-tabiyo ko ni mo siya kay magpakuha man siya. Presko nga hangin, asa na ka. May gani na aning stroller. Marami among trabaho sa among stroller. No, update sa ako ang channel. Ang ako isa ka phone, grabe na siya kapuno. Unang naglisod kog edit, ako pa siyang gihawanan. I transferred all my videos sa May Love Navarro channel na pudaghan na ako gi-channel. Saan na lang. Ay nako, I don't really like that. Opo, siya. Kailangan siya light. Tulog lang ko din na ina na akong paglinga og bata. Matulog lang ko din na dapat hindi mo siya tanawin. Kaya mo, man siya, igod-igod man yung lubot, basta mo siya tanawin. Magpakuha siya, basta mo siya tanawin. So, busy kayo sila daddy sa school, nag-asikaso po siya sa iyang classroom for the evaluation. Muna, halos wala may time sa iya, wala may kalag ila mama, wala may kaadtog travel sa beach, wala may ka-travel sa mga dagat-dagat, o uban pa nga mga lakunon. So, naragid mi sa balay. Nagstay ragid mi diri. We're just staying home. Wow, grabe ka hangin. Thank you sa hangin, Lord. Nindot kayong panahon actually sa gawas. Lubog akong kamera. Kay muragon sa banisyo. So, naarami sa balay. Dayon, kung ni duty pa ko, na nagkabila-bila na ko, na-stress na ko. So, may naranggani maayo si Lord. He provided someone to be in charge sa classroom, although I have to invest, magbayad sad ko sa iya ha, o basta magbayad, magsweldo po sa iya ha. Dayon, si Nanay Angging, actually, nanami kauban sa balay, mo ito kong gingong kagahapon na putol lang, God is so good. Natay kauban sa balay, sinang Angging, unya. Salamat ko sa Ginoo kay buutan siya, limpyo kay ang balay, hinglo, tapos diyan siya kinahanglan istoryahan kung unsang iyahang sugo, unsa iyahang trabahoon, asi manghinglo na siya, laba, kung humana diri sa gawas na sad. So grabe siya kakugihan, and she's already 64 years old. Can you imagine 64? Grabe pa kalig-on iyahang panglawas. So, muna siya ang update. Unya. Mingaw kayo ang place diri. I'm using my Oppo Reno 3 Pro karon. Nya. Mo lang yung update sa ako. And I'll be sharing the word of God. Unsa naman pud ang ato i-share. Wala pa ako ka-devotional, pero last day, ang devotional nako is all about ang kanang treasure daw nato sa heaven. Mag-ipon daw ta og treasures dili daw diri sa kalibutan but didto sa heaven. Kay kung magbilin ta og mga treasure sa Mateo chapter 6 gihapon na siya,
magpundot tawag mga treasure diri sa kalibutan, posible siya nga kawaton, posible siya nga matayaan, kaunon sa mga moth, di ba, kung kintay mag-ipon ta og money at ipang suksok. Pila ka years ang mudagan kung di nato siya ibangko, makutkot na siya. Unsa pa man ang mga makutkot, bisag sa wala mo pud may mga kabtangan nga gikuan jud no. Pero naay mag-ipon og treasure sa kalibutan. So nag-ask ko kay Lord, in what way man Lord nga kanang inana makaipon og treasure. Ako naibaluan lang jud is mag-ipon og money. Tapos dili nimo siya gastuson, dira nimo siya ipang bilin-bilin na nimo siya ba. So ang gusto dai sa Ginoo is magtipon ta og mga bahandi sa dili sa kalibutan but sa langit, wherein dili siya makawat, dili siya mataya, dili siya makaon sa mga moth. So unsa man ang mga treasures in heaven. So posible kanang mga maayo nga buhat no, pag-alagad sa Ginoo, pagsimba, pagbuhat og maayo sa imong isig katao, kay credited na siya didto sa langit. So nakabisaya na gyud ko ani. Bisaya lang ta ani no? Shout out sa ako ang mga estudyante nga nagalantaw sad ug nagahinay-hinay na sa dughimo sa ilang channel. So mo na siya, encouragement lang na ako nga padayon lang until such time nga ano ra gyud ta ani, makatabang pa ta sa uban, mas maka-share pa tas daghan pa atong ma-sharean. Nabi no. Ganahan kay ko sa kong baby kay sige siya smile. Basta wala bation ng baby sige ra jud smile. So mo to siya guys, og ambot laay usahay ang life, pero maglingaw-lingaw nang gid ani sa tong life. Pwede po nato dakpon atong utot. Nihilak si Ethan kay siya. Alangan bi, mo maipadako pang utot di man na madakpan. Wala lang, share lang na ako. So, mo to siya sa akong kalaay. Thank you sa imong pagpaminaw karon. And once again, please not forget to click like and subscribe sa akong channel. Ayun lang i-share kay maulaw jud ko na ako'y mga friends nga wala nakabalo nga nag-vlog ko. As hindi ko ganahan makabalo sila kay maulaw ko. Wala lang. Wala lang ko. Mabutay mo kung maulaw ko. Basin, pag abot sa panahon, mapares na ko kang mambuhulan na nga, di na maulaw. Wala lang, maulaw lang jud. Maulaw ko, gusto ko ang makakita lang ani is katong mga dili kailan ako. Mga kailan ako kay di ko ready kung sa ilang ipang-ingon, mga judgments, mga advices and all. Baby, ano man nagkahilakon? Ano ay ba ana? Oh. Ay. Katulubo na siya, pero sige lang yun siya, tanaw na ako. Bye na, oy. Bye everyone. Thank you for watching. Mama. Hi. Patay wata pa. Patay ng damang. Gabiin na, wala pa si Daddy. La, kuha ko naman. Naku, ikay tampayak. Pati. Tampayak pa dyan. Namang nani na ako kang nani makuha iya. May utang iya. Iya o. Maupatay na. Tukuhay na ang kay ko. Chat, isa to dito ka. Dito. Ano naman si Daddy, oy? Wala pa gyapon, mas gabi na.